Hi guys, good morning again. So I'm back. So again, welcome sa ako ang YouTube channel, Nakoy Chika TV. So karon sa mga wala pa naka-subscribe, wala pa update sa ako ang mga videos, please do not forget to subscribe. Please go subscribe, like and comment. And please don't forget to push the notification bell for my next video. Okay? And again, this time, pasensyain na ninyo nga nag-suot ko mask because delikado ba sino niya o ka madakpantaan because I am here in the public place, so delikado o dili ta mag-mask. Daghan kayo nagbantay-bantay karon og kinsa ang mga wala nag-mask na yung mga pulis anang mga iskina makit-anta masitaw niya ta. So sige lang. So, total makaistorya magyapon ta bisag nakamasta. Diba? So karon ang ako ang chika ninyo, malahi na sad ni ako ang chika ninyo. So it's about family. It's about kanang unsaon pag unsay angay nga agabuhaton para ma-handle ang mga conflict sa family, ma-handle ang mga malikayan ang mga away sa pamilya nga long term nga away bitaw nga dili na naay mga away nga dili na unta puy padakon pero mudako ngano man. So man ni siya nga ako ang chika ninyo karon. Kitang mga ginikanan, no? Kitang mga ginikanan dili man gyud nato malikayan sa ato mga anak samot na og na atay mga anak nga taglima ka buok, puros na dagko, 6, 7, 8 samot na siguro magkadaghan. The more siguro nga mas magkadaghan ang count of numbers sa inyong pamilya, the more nga naay conflict, di ba? Kay nagkalain-lain ba yan ng atong batasan? Kita bisan pa og kanang igsuon ta, pero naglain-lain gihapon ning atong batasan. Ako si Maguwang, posible nga dili gyud mi pareho og batasan ni ako manghod. Sa ikatulo, sa ikaupat, sa ikalima, ikaunom. Posible nga mas maldito si ikatulo, posible nga mas maldito si ikaunom. Unya buutan si inya na maoy usahay nga magka-cause of conflict because nagkalain-lain ang ato ang personality. So karon kasagaran nga mga away posible nga modako. Bisan pag gamay ra ang hinungdan ana, posible nga modako o posible pud nga mahimong hangtod sa kahangturan nga magbungol ang mga siblings. Mga igsuon, di ba? Ngano man. Kay ba mo unsay kanang ugat gyud ana ngano nang maingon ana na siya. Kasagaran ha. Kasagaran. Ako dili ko expert bahin ani. Pero kini ako is based on experience lang yun. Based on experience. Nga gusto sad nako nga i-share sa ninyo. Based on experience. Kay ako kami sa akong mga igsuon 5 man sad mi kabuok. So naka-experience ako og mga ingonana sad nga mga conflict between my siblings. So mao to siya. Unsa man gi kasagaran niya hinungdan? So unsa man gyud ang hinungdan, di ba? Number 1, kitang mga ginikanan dapat manggod always ta nga magpatunga in any conflict. Bisan pa og tuo na to sakto ang isa, sayop ang isa, dili unta taangay nga mulaban miski kinsa nila. Kay ngano man puro ra man na ninyo, puro ra sad na nato anak. Di ba? Wala taya mo'y dapat pabor-pabor. Kay kitang ginikanan dapat always kitang mapatunga sabi sa unsa nga klase nga away. Mga bitaw ni usa sa cause nga posible nga magkabungol ang
mga igsuon moabot na laman og pila ka tuig, uban mga matay na laman ang ubang mga ginikanan, wa gihapon masettle ag kanang gubot sa ilahang mga kaugalingon nga anak. Bisag inagabot na laman sa moabot na sa point nga naanay lamay, pati ang mga anak nang giplastikanay. Kay nga naman sa buhi pa ang mga ginikanan, di ka mao mosulbad sa problema sa ilang kaugalingong mga anak. Mao na klaro. O saan man di ay dapat pagsulbad? Ha? Dapat sa kinasugdanan pa lang unta dapat daan kitudluan nato ng atong mga anak nga mo handle og conflict in a positive manner, in a positive way. Di ba? Dili na to pasagdan nga ang atong isa ka anak mang ayawa-yawaon na lang ang isa ka anak. Dili na to pasagdan ng ingon anak. Kaya nga naman, puro na nato sila anak. Kaya nimo nga hangtod sa kahangturan imong mga anak dili magka-okay? Ako dili na ko na kaya. Ha? So, mo na nga dapat kita nga ginikanan always sa gyud mo patunga. Di na to ipakita nga ning laban ta sa isa. Di ba? Pait kayo. So, mo na siya nga kung mahimo kita nga ginikanan ato gyud nga isettle sila, kita mo mismo nga ug sa eskwelahan pag guidance counselor ato ba mo na to silang duha unya mo paistoryahon na to si isa, paistoryahon na to si isa. Dili kay ang ubang ginikanan wala pa gani nakadungog sa istorya sa pikas ka side, hala laban naman ritso, di ba? Tawag lang sa isa, banghag. Ngano? Kung ingon ana ang ato ang pamaagi, kita mo ay nagsugnod imbes kay posible nga padung na kintahay ma-okay ang atong mga anak. Adugangan naman hinuon og sugnod. Imbes kay naanay baga daan, madugangan pa, musiga na pud balik. Kining ako share lang ning ako bakay ano. Tatinod lang daghan kaayong wala nakahibalo ana. Daghan kay wa kahibaw unsa una. Ako di ko expert ani, wala ko kayong mga gipang atinan nga mga klase-klase nga mga seminar bahin ani, pero kining ako based on observation and based on experience lang gyud ning ako ba. Kaya no paita po ka. Pait kayo no nga kadugo ra nato bitaw nga magkinalimtanay na lang ta. Unya, always on top nato i-instill sa ang atong mga anak nga dili nga mangayo ta og pasaylo. Kita on top tagsa dapat nakahibaw ta, di ta magpabuang-buang, di ta magpakaon sa ato ang garbo. Kung kahibaw ta nga sayop ta, ayo di ta magpakabuang-buang, mangayo ta og pasaylo, di ba? Kay kinapaitan kaayo ng ingon na anak nga ambot kay kinapaitan kayo ng imo lang kaugalingong igsuon, makalimtanay mo tungod ra sa gamay ra kayong hinungdan, makalimtanay mo hangtod sa kahangturan. Ikaduha, kini pong mga anak unta dapat og naamagoy times no nga kita magka-conflict pud ta mismo sa atong ginikanan. Di mo na to na malikayan. Usahay magka-conflict ta sa atong ginikanan. Pero kita nga anak, kung mahimo po di ta mag-apil-apil. Dili na to i-apil-apil kay ngano. Dili kay naiuban mo sulsul na lang gyud sa ginikanan kay nasuko di ay pod sa usa ka igsuon. Sulsulan ang ginikanan. Ang ginikanan pod one-sided ra pod. Hago kay hinaut unta nga mahimo ni siyang leksyon natong mga ginikanan banongan. Always gyud tang mo patunga sa away sa mga igsuon. O kitang mga ginikanan dili unta ta magpabuta-buta. Dili ta magpabuta-buta nga kanang magpakabuta ta sa sumbong sa unang anak.
Wa pa ganita nakapaminaw sa pikas nga side. Mo banghag na dayon kasi mong isa ka anak. Ang mahitabo hangtod sa kahangturan magkinalimtanay mo. Diba? Kanya kita on top pod ginikanan ba, no? As much as possible kung mahimo, we should always treat everyone the same, di ba? Dapat pantay-pantay ang ato ang treatment. Dili kay ma-feel sa isa ka anak nga mas labaw si ikaduha, mas labaw si ikatulo, or ma-feel ni ikalima nga mas labaw si ikaduha. Dili dapat ingon ana. Pantay. Unsaon man nato para mapakita nato nga pantay? Dapat og naay mga kanang conflict. Kung may mo igo ra ta moingon nga ay ayon na lang ko natagda ng imong ate, or ayon na lang ko natagda si ikaduha, ingana bitaw na siya. Dili kay moingon na hinong ka giun sa Amerika. Giun sa Amerika. Kanya paminawon nimo dayon, syempre naa sa kasuko na kagika na sila nag-away. Maminaw ka sa iyang side. Unsa imong reaction? Masuko sad ka. So nahimo kang unfair. Unfair ka ana nga style. Mao gyud ay bation sa mga anak bisa kung saon nimo. Mao gyud na iyang bation. Unfair gyud ka nga pagkaginikanan kung ingon ana ka. Di ba? Ina kong sayop ko. Di ba? Unfair ka nga pagkaginikanan kung ingon ana ka mo treat sa imong mga anak. As much as possible we should treat everyone in the family, imong mga anak nga fair. Kay total pareho bitaw. Fair ba yung paghimo na to ana? Hubo-hubo bitaw tag hinimo ana nila. Unja karon inapanggawas na nila, lain-lain ang imong treatment. Ngilad ka ayo pa malandungon ba? Nga mo'y makaingon nga magkinalimtanay na laman imong mga anak tungod di ay nimo. Wag ka kahibaw. Na sila ilang kaugalingong conflict. Pero ang root di ay nganong dili sila magka-okay is tungod di ay nato, tungod di ay nimo ginikanan, di ba?